no? Salamat sa Balaang Espiritu nga nagagiya sa atong mga ginalitok diya sa pag-ampo, no? O padayon ta nga maghangyo sa Balaang Espiritu sa pag-uban, paggiya kanato sa atong paghisgot sa buhing pulong sa Dios niining kagabion mga igsoon. Ang atong pagahisgutan anaa sa Ikaduhang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 11 paingon sa 13 mga igsoon. Magampo na kita mga igsoon. Labing gamahan nga Dios among amahan, dalaygon ka sa among mga kinabuhi. Salamat kayo Dios nga ikaw matinud-anon, nga ikaw ang among Dios nga buhi ug paminaw ug nagatubag sa among mga hangyo pangamuyo Ginoo. Ug ning kagabion padayon na mo giimbitar ang imong Balaang Espiritu Lord nga mao ang hari magadumala sa mga kasing-kasing hunahuna sa among palibot Lord nga ikaw lang gyud ang among masintro sa among pagpaminaw nga kini imo gid nga pulong nga imong giginhawaan Ginoo. Lord gamitan lang ako nga imong instrumento Ginoo. Ikaw among saligan sa tanan bisan sa among mga connection Lord God. Salamat kayo Dios dalaygon ka sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. O amen. Okay, mga igsoon sa atong intro mga igsoon, no? Kitang mga ginikanan, no? Pag kita mulakaw, no? Kung makadiretso taglakaw, makaingon ta nga hala, wala nako sila matugon, no? Kasagaran mga igsoon, ato gyung tugunon ang mga nangabilin nga magtinabangay mo, magiusa mo, no? Magtarong ka mo, buhata ang tanan nga kung isugo ninyo, no? Sa among pamilya, ati man na yung mga manghod, no? Ati man na ang pultahan, ang kusina o ang kurente, no? Aron maligkay sa sunog. In case of fire, tudluan pagid sila sa angay buhaton na kung masunog gani ay namo kuan langan, no? So kung naay tao, no? Kung naay tao nga dili ninyo ila, ayaw ninyo ipasaka, no? O tagaan sila paghupay nga sa aran sila nga dili lagi mi magdugay, no? Kontak lang dayon mo kung unsa inyo kailangan naara dayon mi. So una mga igsoon atong makuha kini karon unsa ang katuyuan nga no kini ang atong gi-intro kay ang atong teksto karon usa kini ka katapusang pasidaan ug pangamusta ni Apostol Pablo, no? Katapusan nga ang sa Nasbi simple lang conclusion, no? So, sa Bisaya katapusang pasidaan og pangamusta. So mo kini akong basahon mga igsoon nata sa 11 paingon sa 13. Okay? Kaduhang Korinto 13 bersikulo 11 paingon sa 13. Ingon dinhi karon mga igsoon manamilit na ako. Pagtarong mo sa inyong pagkinabuhi. Pamatia ang akong mga hangyo ug paghiusa kamo ug pagmakigdaiton. Ang Dios nagugma ug kalinaw mag-uban kaninyo. Pagpangumustahay kamo uban sa halok nga inigsoon. Nangumusta kaninyo ang tanang katawhan sa Dios. Ang grasya sa Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang pagkig-ambit sa Balaang Espiritu sa Espiritu Santo mag-uban kaninyong tanan. Sa muna mga igsoon, kanang 11, kanang verse 11 sa Nasbi, English dayon gihuban ako sa Bisaya ang iyaha didto sa katapusan mga igsoon paglipay, paghingpit, paglipay, paghiusa sa hunahuna, pagkinabuhi nga malinawon ug ang Dios sa gugma ug kalinaw magauban kaninyo. Kung madumduman niyo mga igsoon sa atong previous nga wali, share dinhi mga igsoon, gi ako itong giuluhan o susihon ang ebidensya sa pagtuo. Dayon karon ang title nato niini palig-unon ang panagsuon. So sa pagpanamilit ni Apostol Pablo mga igsoon mo gini ang gisiguro nga palig-unon ang ilang panagsuon. Dili bitaw nga iya na lang makaplagan nga sa iyang giingon dito sa verse 20 nga sa chapter 12 verse 20-21 nga basin lahi ang iyang maabtan nga gidahom, no? Basin panagbingkil, kasina,
kasuko, kahakog, pagtamay, paglibak, garbo, ug kagubot, kalawayan, imoralidad ug kaulag. So muna ang iyang kuan mga igsoon nga dili unta ingana no? Mo yang gisiguro ang ilang panagsuon nga mulig-on. So palig-unon ang panagsuon. Una nga punto diha sa pagtarong sa pagkinabuhi. Sa iyang gingon pagtarong mo sa inyong pagkinabuhi. May concern gid kaayo ni Apostol Pablo no, ang nilag yung daily living no. Kauban ang mga kaigsuonan no. Dili lang kay buutan kung naa pa si Pablo, di ba? Naa pa ang mga leader no. At sa ato pa ng application dili lang sa Sunday lang, sa panimbahon lang or sa prayer meeting lang no. Ang gusto po ni Pablo nga pagtarong mo sa inyo kinabuhi ay mong pabadlong no? Pamatian ninyo ang akong mga hangyo. Ingani dapat no. Kamo nga mga kaigsuonan no. Dili magpinahitay, dili magunay no. Dili pa nagbingkil o magsilusay no. Likayan ang panag-away no. Kasagaran sa mga away no sa mga kaigsuonan kanimong mga hatod-hatod sa istorya no. Kabalot nga muna kung kani ako ning istorya mao ni hinungdan nga muulbos panag-away ang kaigsuonan. So mga igsoon nga likayan kana nga klase na di man maayo dili man maayo no. Malipay bata nga tungod sa atong gibuhat nag-away ang atong kaigsuonan no. Moingon bata nga sala niya kay nagistorya sa dili mao. So kabalot nga dili maayo i-hold no kay kabalot nga maka-create makaulbo og dakong kagubot. Muna amping no? Amping ta sa tong gipang istorya no bisan gani sa ako dili ko simple ana mga igsoon no. Ang dila no dako kayog mahimong kadaot sa amping careful no kay kabulot nga kani basura man diba basura kanang basura ato ba gunang kaonon or ato ba nang ipakaon sa uban no ang basura or ato ba nang amumahon ang basura di ba ang basura ato nang ilabay or dauban no kay basin makahatag lang na og sakit no kay kung puro kita pangolekta sa basura no basin magtipon og na ang atong kasing-kasing unahuna sa puro basura no sa kalibutan puro nagkalibutan dili na masulod ang mga iya sa Ginoo kay napuno naman ka sige ra dawat sige ra pangolektas sa mga basura no or basin dili pa gyud ta iya sa Ginoo no kay ang iya sa Ginoo mga igsoon di ba mamalagigan sa kinsa katong nahiusa no? Kang Kristo bag-o na siyang binuhat ang daan milabay na og ang bag-o miabot magsugod na og ang iyang mga kolektahon sa iyang hunahunag kasing-kasing sa iyang pagkinabuhi sama sa ni Apostol Pablo nga magsugod na niya punon ang iyang hunahuna sa mga butang nga maayo, mga angay daygon, mga butang nga matuod, no? Ligdong, matarong, putli, matahom ug halangdon. Asa man na nato makuha mga igsoon so diha sa mga prayer meeting, di ba? Sa mga pagdebosyon sa pulong sa Ginoo, no? Kay kung tuag ka didto pangolekta ka sa dili mao no umutoy mong sulod sa imong hunahunag kasing-kasing no dili nagaganahan pod no di kaganahan sa mga butang nga iya sa Ginoo sa spiritual nga butang kay mas ma-enjoy ka kay mas daghan man ang imong gidawat nga mga dili maayo sa gawas no sa kalibutanon no una mga igsoon nga gani sa sumpay sa gingon ni Pablo Pilipos 4:8 man na dayon sa 9 ingon niya ipakita sa buhat ang inyong nakatunan na dawat nadungog nakita diri kanako ug ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw mag-uban kaninya so kay nindot man ang naa sa imo sa imong mga nahuna imong gipuno imong nahuna kasing-kasing sa mga butang nga maayo no sigurado nga ang Dios mobulig mag-uban mga igsoon so muna palig-unon ang panagsuon diha sa pagtarong sa pagkinabuhi ug sa ikaduha nga punto diha sa pakighiusa pakigmada magdaiton sa English be peaceful no magtinagdanay magkumustahay di ba ingon si Pablo nagumusta kaninyo ang tanang kaigsuonan no?
magkumustahay, magpinansinay, maghinangupay, magpinansinay dili magpili. Mo ginay kasagaran no nga pag-abot sa simbahan naanalan kay pagpili kung kinsa ang imong entertainon, kinsa imong istoryahon, idasig ta nga katong mga bag-o ato to silang dasigon na maulaw ta, samot sila nga maulaw kay sila mas bag-o man. So muna mga igsoon, muna ang gidasig kanato no nga magkigdaiton, makigiusa, magpinansinay, magkumustahay gani yun siya. Magkumustahay kamo uban sa halok no kay mo may ilang nabatasan sa una gani sa among kanta nga napon mi kanta nga ug kumusta pagaksa ko higala murag dili man ni nato di man mao dili ang realidad nato kay nagkanta ta ana pero wala ta magakos amo to nga among gipulihan ug kumusta lamano ta higala sa no sa ila pod halok pod ang ila inigsuon so muna parehas ang pagtagad no parehas ang pagtagad magpinansinay walay pagpili no kung magpili ta mga igsuon no? Sa ato pa tulo ang pwede no friend enemy or kaila lang no dili nimo kaaway di po nimo friend kaila lang so muna siya mga igsuon nga pagiusa kamo pag tinabangay kausa diha sa pagdaig igsuon man no igsuon diha sa Ginoo mas bugat no nga relasyon no kung sa katawhanon ang dugo nga naglatay no? Sa kaugatan no pero diha gyud ang espiritu nga naglatay no? Usa nga Dios usa nga espiritu ang nagbugkos kanato usa ang naghinlo kanato ang dugo ni Kristo Jesus so kausa sa pagsimba pagdaig pagpasalamat sa Dios kausa no? Sa pagpahimuot sa Dios amo na magsuon kung kana nga mga pagkinabuhi atong masunod nga mo'y pagdasig ni Apostol Pablo no paligunon ang panagsuon diha sa matarong pagtarong sa pagkinabuhi diha sa paghigiusa og sigurado nga ang Dios mubulig sa bubulig or muhatag og pabor no mubulig muuban mutabang magapanalangin siya nga tinubdan sa gugma ug kalinaw kana pa lang daang duha dako na kay na mga igsoon kaayo nga blessing no nga gugma ug kalinaw ang naa kaniya nato na kanimo mga igsoon hawang ug kulang kung wala na mga igsoon no pag-ampo ni Pablo uban sa pagtuo nga maangkon gayud nila kana ang Dios sa gugma ug kalinaw mag-uban kaninyo gani sa verse 13 ang grasya sa Ginoong Jesucristo ang gugma sa Dios ug ang pagpakiambit sa Espiritu Santo mag-uban kaninyo so kang ang Ginoong Hesus naluwas ta tungod sa grasya o ginasanctify ta by grace ug naapagid naghinangpon ang naghingapin nga iyang grasya nga atong masinati pohon kauban ang iyang presensya gahom gugma ug sa kasamtangan ato kanang masinati uban ang iyang paghupay sama sa iyang pag-ingon nga duol kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan ug gibugatan sa inyong gipas-an kay papahulayon ko kamo gaan ang yugo nga akong isangon kaninyo muna mga igsoon dahil ang gugma sa Dios Amahan no hinamahan nga gugma uban sa tanang panalangin nga iyang ipasinati kanato isip Amahan di ba mohatag man gani ang kalibutanong Amahan sa mga maayong butang unsa pagkaha ang Dios Amahan nga labing maayo no mahigugmaon gugma niya walay makatupong gugma niya walay sama walay paglubad no walay paglubad sa ana ang atong Dios no ug ang balahang espiritu ang pagpakiambit sa Espiritu Santo sa pag-ampo ni Pablo mag-uban kaninyong tanan suod nga pag-uban kaniya ang iyang presensya na maghatag sa kasiguruhan sa kaluwasan nga walay katapusan sa English ana dwell in us puyo we are sealed that we are saved no we are his iyagid ta mga igsoon ug kana nga balang espiritu nga naa kanato mo kanay mo empower kanato to be good and to do good power to transform us guide us
empower us to overcome trials. Sa English dire, this ever-present faithful friend to a careful walk. No? Di lang nato mabantayan nga laang balang espiritu. Faithful siya nga amigo. Kauban nato nga usahay dili nato mapansin nga naa day siya mga igsoon. So mo ko na ang pag-ampo ni Pablo ang tulo ka persona gayud, no? Usa ka kinaiya, tulo ka persona kinaiya nila nga iya lamang sa Dios. Sa kamatuod nga Dios diya sa tulo ka managlahi, no? Nagdadugtong, naghiusa. No? Kinaiya nila gahom ug himaya sa Dios gyud. Walay nagbuhat nila sukad gyud sinugdan hangtod sa katapusan na naa gyud kanunay ang hingpit nga espirituhanong panaghiusa gikan sa creation na ana ang Trinity, ang Triune God, no? Hingpit ni gugma ang pagpadayag sa Dios nun nga mga kinaiya, hingpit nga kahibalo walay sayop nga pagkadugtong nila, no? Usa ka panaghiusa mga kinaiya sa Dios. Naani sa ila tanan, sa ilang ang Triune God naani sa ila ang omnipotent, no? Labing gamhanan, omnipresent, na abot lukop ang iyang presensya, omniscient, grabe ang kahibalo, no? Kaalam, transcendent, labaw sa tanan, eternal, no? Walay katapusan, walay sinugdanan, no? Walay katapusan, unchangeable, no? Walay pagkausab, balaan o perfecto. So muni ang atong Dios, no? Muni atong Triune God nga sa prayer ni Pablo nga mo'y mobulig kung kita magkinabuhi nga nagpalig-on, no? Sa atong pagkamanagsuon. So sa atong panapos mga igsoon, no? Padayon ato nga palig-unon ang atong panagsuon. Kung naaman tay mga naobserbaran nga wala nato nabuhat, no? Sa isip igsuon kabahin sa lawas ni Kristo Jesus, dili na nato parehason sa igsuon nga tawhanon. Mas bugat ni siya nga kita managsuon, di ba? Ang midawat ug misalig kay Ginoong Hesus gihatagan og katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Kabahin kita sa pamilya sa Dios, kita iyang mga anak sa palig-unon ng panagsuon diha sa pagtarong sa pagkinabuhi, diha sa pakikiusa sa mga kaigsuonan. Ug ang Triune nga Dios, no? Ang Trinity mo nay mobulig kanato. Dios nga maayo, matarong, may gugmaon, maluluy-on, puno sa grasya, adunay kahangawa ang atong Dios, mapailobon ug dili dali masuko. Dios sa kamatuoran ug siya matinumanon sa iyang saad mga igsoon. So nindot, no, nindot ang mga kamatuoran nga atong nadungog karon nga pagdasig kanato ni Apostol Pablo samtang siya na namilit sa iyang mga kaigsuonan dito sa Corinto ug nakaambit kita niini nga mensahe nga aron mulig-on sulid, no, ang atong kay dili mo man tag gihimong Kristohanon or mahimong sulo, no, kung dili team o dili naay panaghiusa na naiwan ana diri sa una mga igsoon. Buhaton nato ang pagdasig na nga aron mulig-on ang atong panagsuon ug diha nato mapasinati ang gugma, ang kalinaw, no, ang panaghiusa, ang grasya sa Dios, ang iyang pag-uban. O kana lang mga igsoon, salamat sa Dios, mag-ampo kita. Labing gamahan nga Dios ang mga amahan. Salamat kaayo Lord God sa among pag hisgot sa imong buhing pulong Ginoo. Ikaw lang gid Lord ang hiluna niadto Lord sa among mga kasing-kasing nga sa panahon sa among mga sitwasyon nga among ikahinagbo. Lord, ikaw lang gid Lord ang tabang, mga padayag o imo Ginoo Lord God nga mas tungod sa among nadungog, mas mulig-on ang among panagsuon, ang panaghiusa sa mga nagkahiusa usab kamo nga Trinity God
alang sa kaayuhan namong tanan Ginoo. Salamat kayo Dios, dalaygon ka sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Salamat sa Diyos sa katubagan sa atong mga pagampo o salamat sa Diyos sa iyang mga pagdasig kanato sa iyang pulong. Maigsoon, ako nagaampo uban kaninyo nga ang Diyos nahimuot og nalipay sa atong gibuhat nining mga taknaa. Sa atong pagduol kaniya nga mapaubsanon sa atong kasing-kasing, nagdala sa atong mga alampuanan. Atong gidala kaniya ang atong mga concern, ang atong mga prayer request, o atong itugyan sa Dios ang tanan, o mapalaumon, puno sa pagtuo nga nagahulat sa iyang katubagan. Kaya ang tubag sa Dios maigsoon, dili maulahi, dili pun maguna, permanente kini naa sa panahon. Always on time. Kay siya ang nagkupot sa taknaan. Busa maigsoon sa maong mga alampuanan nato, nalipay kita. Og kini akong pagampo nga dunay kabaguhan nga mudangat sa atong mga kinabuhi. Ingon nila og ato pong nasinati, prayer changes things. Og una sa tanan maigsoon, prayer changes us. Og mo na maigsoon ang atong naangkon nining kagabion. Kung may manungmusta, brother, sister, kumusta ka na? Dili ta mosulti nga mao ra gihapon. Salamat sa Dios, salamat sa iyang gugmaw kaluoy, may tingosbawan kaysa kagahapon. Mao na maigsoon ang atong nabati, mao na ang atong nasinati o atong masinatian pa tungod lagi kay kita work in progress. Mao na maigsoon, padayon ta nga magaampo, padayon ta nga makigsulti sa atong makagagahom nga amahan. Agi pagtapos maigsoon sa atong prayer meeting, kitang tanan sinati gayod o walay malilong kanato nga ang Dios motubag gayod sa mga pagampo. Daghana ang atong mga kasinatian may tungod niana. Mao na maigsoon ang challenge kanato, pagampo nga walay hunong. Pakighinabi sa Dios, sultihi siya sa tanan nga naa sa imong kasing-kasing. Ibubo ngadto kaniya og apil ang atong kaugalingon, magaduol kaniya. Maigsoon sa atong closing prayer. Langit nong Amahan, dalaygon ka o Dios sa tanan nga imong gibuhat kanamo. Salamat sa pag-uban kanamo sa among prayer meeting. Salamat sa imong balang espiritu nga nagalihok sa among taliwala. Dalaygon ka o Dios. Salamat Ginoo sa imong pagabuhaton pa. Sa among pagpahulay nining kagabion o Lord, among pagampo nga imo kami tagaan sa good night's rest. Og imo kaming pukawon sa kabuntagon sa bag-ong kusog nga imong gidugang kanamo og aron maatubang namo ang mga tahas nga imong gihatag, imong giandam ng daan alang kanamo ugmang adlaw. Kay lagi ikaw man ang nagpahaluna sa dalan nga among pagalaktan, sa dalan nga among pagadaganan aron kami mugawas nga magmadawgon, magasalig kami diha kanimo, among hari nga labing gamhanan. Kini ang among mga pagampo, kini ang among mga pagpasalamat sa ngalan ni Hesus. Amen o amen. Mayong gabi kanatong tanan, maigsoon. Mayong gabi kaninyo diha sa Zoom, sa Facebook. Mayong gabi usab dinhi sa Zoom. Bye-bye. Bye. Bye-bye. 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 Bye-bye.